What's up mga kagang? So, good evening di ay. Gabi na. So, ugma kay birthday ni Lalang. So, karon magbuhat mi og sa tong buhaton kay day. Mango ice cream. Oh, mango ice cream daw. Iiwan na sa ako ingredients. Ingredients na May fresh mango, dayon. all-purpose Nestle cream, and Doreen. Wow. So, praktisado na gyud kay niya pagluluto ani ba? Ay di day niluto day. Himo day ni. Ano di ba? Gihiwa niya ang mangga. Asa mo sa ka? Kani mo na siya sa Kani tag-iya ni siya sa Lins Agribit. Di shout out ko sa tag-iya sa Lins Agribit ha. Sponsor naman dyan. So naghiwa gyapon siya sa kuan sa mangga. Na naman minahiwa dara ay na naman siya nabuhat nga duha ka kuan. Duha ka sige nga ani day. Basta duha ka sudlanan. Duha ka sudlanan na siya nabuhat. So magbuhat pa mig duha siguro kay daghan may bisita daw ugma. Daghan kag bisita lang. Dara kani siya mag-birthday ugma ay. Kani siya. Asa man ta kana? Kani siya mag-birthday ugma. So 18th birthday din niya ugma di ay. Chikong pwede. Mga batang yagit. Ito yakit. Ikaw yagit. So gibutangan niya og toppings. Ani mo ni si Saysay. Muni siya ang future educator na mo pohon. Say hi, Say. Hi to my vlog. Muni siya si Master Chef Ashley. Gibutang nga niya og tibok nga mangga. Ma-expect siyang buhat ano. Hindi lang namin mga lamas-lamas diri. Kaya mo maning isagol sa ice cream. Char lang. Dili sad ay gi-prepare lang na daan sa akong auntie para ugma largo-largo na mi, di ba? Nakapanghuwa man gud mi og kuan. Nakapanghuwa mi sa Kapa. Cash out. Naka-cash out Miss Kapa. Naka-cash out Miss Kapa ay. Minamibisyon niyo. Wow, artistic eh ako yung agaw. Uy, grabe ka, ayo. Asam ka nakatuna na dahil? Pa. Mindset. Karon kay magsugod na siya sa second batch. Second batch na taday. Second batch na daw. Gablihan niya ang Nestle cream. Dala Nestle cream. Hilig gini siya ning luto-luto ito mo yan. Ay passion. And kuan day gipagahi din niya ang Nestle cream para daw sa to para dili man Para kuan siya, hindot iyang gawas. aning tanda yung result daw. So, na siya. Careful lang mo sa bag. Hiwa. Hiwa. Thank you dahil sa akong mga 20 kapin nga subscribers ha. Share lang para managhan ta. Char! Ayan ang ginigibo. Mura na ni cooking vlog ni siya kay kada halos ko anay ka. Pero at least na may ma-learn. Diba? Kanina yung balay nga mong ipuyan kay balay din sa akong auntie. Nakikuan rami. Hindi siya anak sa akong auntie.
magwangan. Di na kinamanghuran kay Tora ay be hi. Wala siya kinamanghuran. Diba mga pretty kayo anak sa akong auntie. Shout out ni Auntie Ami kay lagi. Sorry na, kung sana. Hindi kita sa pag-publish niyo. Dahil bata din sa mga ano niya ka mga chikiting. Mga 10 years old na sila. Nagkanakamuhan. Kay isagol niya ang kondensada o katong all-purpose cream. Tigdikta raman ko ani kay siya ra magluto ani. Diba day? So mix lang. Siya mix. Tapos isa duha ni mga bata. Dili sa lamas ha? Dili lamas. Na siya. Mix well gito ng dishes. Next kay isulod kuan di ay isagol ang mangga. I-blender man ni siya iguman kay para daw mapino daw. Diba? So ihuwad na ni sa blender. Tcharam. Ika rin huwad ay. Damay kay siyang huwan no, wag na usik. Then kutsara. Oh. Look, yung bajud. Nga buhaton kay sana day. Andaran na ni blender. I-mix daw. Ay, i-blend. I-blend day kasi yung gamit mixer. Dapat sure yun kasi rado dyan. Kasi press blender na. So, ano na sa angkod ko na mag-blend lang ka angkod na ma-mix din siya. So, sure yan mo ate kayo. Nasa blender. Actually, kaning blender kayo. Daog ni niya, lumba dagan. Siya, nag-iyaw ang pulis. Nakadaog ako ate. Di ba day? Take na siya mga 1 minute to 2 minutes siguro din. Pao na siya. Para ibalayin sa sudlanan. I-check sa niya kung okay na ba. Hindi siya ka-update. Oops. 맛있어요. K-pop na rin talaga drama artist. Wala kayo nabilin tayo. Paano na siya. Dahil sa sama kayo. Bulan. Busy mo na magkikabisihan diri para sa adla nilalang
Para lang kayo pag umangkon sa bana sa akong auntie. Butang niya sa sulanan. Sarang. Kabuhat gid may upat ka sudlanan ani. Pila gito ka mangga day mga 8? 6 ka mangga. Tapos duha ka kondensada nya, duha sad ka all purpose cream. So makabuhat mig upat ka ani, upat ka sudlanan. So ugma mo ni siya ang dessert para sa kuan birthday ni Lala. Ilocon Junior kay every drop counts man. Every manga count. Mangga counts. Mga kay kilo sa mangga. So muna, naka-decide mi nga mga kay kilo sa mangga no ya tagod pila to 100 kapin. Ya, naka-decide mi nga di na lang mi mo palit og mangga, mangawat na lang eh. Joke lang. Kanina manga. Kapit na may mahuman. So, busy kayo mong chef. So, iya pa ning designan. Pa siyang i-decorate gamay ani. Sa nindot nga. Ang sa daw nindot i-design, guys. Ikaw. Hindi ba sa rice terraces? Makabuhat ka rice terraces. Or Rizal Monument ba ron? Rizal Park, ana. Libog siya kung sayang i-design. Kaya kanimo ko siyang bata, perfectionist kayo. Hindi siya gusto o ka ng bati yung buhat. Which is, maayo man sad. Samtang bata pa. Sa damuhan maghabulan. Diba? Kani ako manghod. Usa kay gamaan nyo. Napil-apil lang sa nibiring. Mana ni siya, nagbuhat na siya og design daw. Ikaw sa may nauna mong design day. Butterfly. Butterfly daw. Tara to butterfly ba niyang labas ani? Wala mo rin lagi ni dragonfly. Dragonfly daw ni. Ang kabala ka kay nang hinaw man na siya gahapon. Ang alcohol na siya karon. Oh, diba? Gusto og heart na gusto circle sa man jud happy face daw. Ano tong happy face ba ni Samok ni sila samok. Pwede pala ni ulis itlog no? Ikaw iulit ta kas itlog. Oh, happy face daw tag live. Sama ka nagiging mga bata ito. Pasensya lang yun. And we're almost done. Ano nga din kuwang. Awa yung buhat, guys. Diba? Yan ang takuban. Okay na, tate. Sunod na nga step kay isulod na sa freezer. Dapat sa freezer siya isulod. Dili sa chiller, sa freezer. Isa itong ganahan ma-sponsor na ko di Haog ko at kasi may ganahan ma-sponsor nila o Bello, char lang. Okay rasan kung may Bello. So, before Bello, ang mata sa On hand, eyes, eyes. pesos.
sa ganahan magpa-deliver og ice. 9 minutes made na frozen. Free shipping. Wala mi bayad, free shipping. No minimum sa kuan order. So wala isod na niya ang kuan. Isod na namo ang mango ice cream. So pabuto ni namo ugma, mulahi ni siya ugma. Siguro vlog na lang sa namo kung unsay lami o unsay kuan, unsay taste niya no. Pero makaibawasan mo. And thank you so much sa mga subscribers di ay share din ha para updated mo. Char lang. Taray, last two. And mana ni siya. So, ugma.